Sayaw sa nagkahiusang kabukiran. Tanawan ninyo mga batanon. Mauni ang monumento sa usa ka chef nga sensational. Siya ang nagbago sa culinary world tungod sa biskwit nga iyang gi-unfold. Dayon kamo, dali og tilawi, mga lutong espesyal para kaninyo. Stop! Di ko ganahan. Lami siya, pero murag guwang. Kuwang di ay? Unsa kay kuwang ato no? Ay, naday tagitudlo si Lola. Gamitan ako og gugma. Unsa lagi? Kinsa ka luto ani? Dili man lami. Kay lami! Kay lami!
Daghang salamat, contingent number 9. Tundok mananayaw sa naghiusang kabukiran. They would like to